Nilusad ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Davao, kung LTFRB Enforcement Unit sa kadalanan sa Dakbayan ug intensified roadside operations. Gibutyag ni Nonito Lianos III, LTFRB 11 Regional Director, kini aron masiguro ang safety sa riding public nga ang mga driver ug operators nituman sa regulasyon sa mga public utility vehicles kun PUVs. Sa datos sa LTFRB 11, upat ka mga PUVs ang nadakpan ug giisyuhan og inspection report summons kun IRS. Din duha ka mga public utility jeepneys kun PUJs ang nag-overprice ug wala nagmontar og fare matrix. Usa ka taxi ang nadakpan sa paglapas sa MC09-016 kon failure to present order transit advertising ug usa ka UV Express sa illegal parking. Hugot nagpahimangno si Lianos sa mga driver sa pagtuman sa fare matrix tungod wala pa hingpit na patuman ang fare hike. Sumala ni Lianos gikataktang ipatuman kini sa unang semana sa Oktubre para sa usbaw sa plitihan sa pampublikong jeep, taxi ug bus dinhi sa Davao Region. Kung nangulekta na sila sa increase karon ma'am, overcharging na, no? Kay mahitabuan na ma'am, pangunahan nila ang atuang direktiba nga tagaan pag 15 dias una ni ma-implementar. So sayang po ang 5 mil sa ato mga driver ma'am o sa operator kung mag-overcharge sila. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyaman Aimee Ginita, Tatak RMN.